Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano, kumusta? O karon atong ipadayon ang laing sumpay ni Sigulanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero no. Ug sa dili ko dahil no, good morning ko kay ah, Gisa Alcosaybe, nindot ni pamation sa gabi. Salamat admin Lex Pino sa new drama. Way sa kaya no, Gisa Alcosaybe, salamat kayo no sa pagpaminaw no. O good morning ko no. Shout out day ko no kang Daniel Habuan. Salamat kayo idol no sa pagpaminaw no. O kang Michael Jan Amores. Shout out the idol no from Tubod, Lanao del Norte. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Michael Jan Amores, salamat kayo idol sa pagpaminaw no. O kang James Aguero. Hello mga guys, mga friends, mga paborit kong channel. Magandang tanghali sa lahat. Nandito ako sa gitna ng daan, nagbibilad ng init. Ang lamig pala kapag pinagsama ang malakas at mainit at malakas na hangin. Shout out the idol no sa Mansawan, New Babista, Don Victoriano, Chongbian, Misamis Occidental, Mindanao, Purok City. Salamat kayo no idol sa pagpaminaw no. James Savero o good morning ko no kang Mami Bisdak. Salamat kayo Lods no sa pagpaminaw. Way ang pinatermino Mami Bisdak. Salamat kayo. O good morning ko kang Kitten Slab. Pag-ondraman na po nga kababalaghan pareha sa daghong kasapa. Good. Salamat kayo no Kitten Slab sa pagpaminaw no. O kang Charlie Bordad. Unsa orasan na siya sa drama idol? Ano siya alas marag 7 alas 7 sugod no sa gabi iniguman sa Bayani. Drama sa WHP no. Charlie Bordan. Alas 7 ni siya kapin magsugod no sa gabi sa DYHP RNN Cebu. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. O kang shout out nga po no kang Michael Jan Amores from Lobod, Lanao del Norte. Salamat kayo idol no sa pagpaminaw no. Ug sa tanan nga sunod aning dramaha, shout out ninyong tanan adting mo no. O karon dito maglangan ni ang laing sumpay ning bag-ong Sigulanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Part ko na tanong, mga ka-listeners no? Tira del Sol. Ay, asa mo kundi diha ha? Nga na mga dapita, mauman ang banika. O kung wala ho sa kaman, mauna tagaytay. Kung mapatighog sad ka, mauna ang dakong sapa sa kanlunas, ug dayon ang gatos tayon sa kamparang. Ang tiilan sa patayng bulkan sa Mount Olympus. Mao ba da itihatar sila? Hoy, ikaw ba? Edukada ka ba nunta, pero ignorante ka. Ay, sakita sa nimong manulti tiya, uy. Rina, nakaila na gid biya kastabasin ni akong baba. Mong pagmat ko na imong saltihan. Ay, yan no, ragid kayo niya ang muhingan o dili maayo nga rin ako. Paitag yung batasan ining iyaan ako, pero milang bitter, uy. Sukat pagit ka ni Adto nga, wag yung ko makakita niya malipayon. Ay. Berna? Ay, hala. Si Sir Jo Marie. Okay na ba ni mong makisulti-sulti mo din, eh? Oh, okay. Okay naman, good. Wa naman sab ko'y trabahoon. Nahuman-human naman ako. Kuan ba? Kanang, ano lang kapag sir na ko, eh. Jumari na lang, good. Na, dili na mahimo, uy. Anak gud ka sa among agahon. Mahimo rag mag-sermon ni Papa Menard. Pero na ako, ayaw lang. Sama ko nilang nang tersila o nuiponyong. Gisampit naman ko nila sa kungan. Wala, uy. Kauwaw po. Sige na. Please. Kay di ko komportable nga doon ay usan ninyo din nga musangpit na kog sir. Jumari na lang. Okay? Sige. Ikaw may baw. Jo Marie. Tersila.
Tanawa sila si Dong Jumare o si Inday Brina. Murag, paingon na sa panagsuod ng duha. Dili sila mahimo makasuod po niya. Tawa ka man. Kapugngan ba din mo sila? Ha? Saba! Si Sir Minard kani adto. Isip anak sa ato mga agawon. Nakigsuod ba siya nako nga usa lang kaulipon? Lahi ang kaniadto og lahi usab karon. Ayaw sabog ipariha si Dong Jumare sa iyang amahan. Ako'y magbuot. Dili sila mahimo makasuod. Dili gyud punyo. Ayaw og pangamong sila. Kung kaniadto wa makigsuod nimo si Sir Minard, lahi karon kana si Dong Jumare tungod kay mao may buot nga makigsuod kang Inday Brina. Hilom niya, buktuta ka! Abuktot bitaw, ikaw kiang. Unsa man ang tuyo ni manako, Tia Ursula? Rina, paminaw ha. Dili ka mahimo makigsuod ang Jumare nga anak sa atong agaon. Tia Ursula? Timan inang gibaon ako nimo. Timan igyud aron dili ka masakitan. Ay, kalain ba sa daan iya, ano eh? Damang bahad ang iyang pagpaod na ko. Kalain. Inday Brina, Ay, Nay Panyong. Inday. Ayaw gyud og pamatia ang gibaod kanimo sa imong iyaan. Nay Panyong, lain kaayo si Tia. Marag, iya man kong himuon nga sama niya. Usa ka dagang guwang. Pasagdi, ayaw siya og pamatia. Kaya nga naman dahil na siya, Nay Panyong. Nganong naingon man na siya, anak? Taas na kaayong sugilanon. O dili lang sab ko manghilabot bahin ni ana. Ngilad ra ba kaayo og kinaiya ka ng iyaan mo, Inday Brina? Kining. Apoy na kayo. Patas kayo na. Kutas kayo. Ano na kitang dapita din Kuya Trips? Kutas sa gayong isa ka pa yung ibabaw Lagi. Kay di nagyan ko kalautay kung pananglit. Musaka pa kita Dong Jumare. Wala. Medyo mag-out naman silang signal din yung dapita, Kuya. Onya, napa man ka? Okay na. Stable lang signal, Kuya Trips. Onya, nalukit na ba sa Google? Google Map, ang entrada niya ng ipangita ni mong Tierra del Sol? Nawa! Nawa! Ano ba katingalahan yung gayo, Kuya. Ni ana hinuntas dool? Nawa sab sa location sa Google Map ang Tierra del Sol. Kining. Masinog tungod na sa signal nga nag-off Dong Jumare. Okay naman ko ng signal. Uy, mau ba? Lagi. Pero wa naging malukit ang location sa katingalahang dapit sa kasaysayan, Kuya. Yay! Delikado na ito. Mauli na tangad to sa karaang bahay Dong Jumare. Tala. Ayos, Kuya. Usag ka sa kusunahan, ha? Bindi lang ka. Paabutan ako din Bibiyaan ko ni mo din eh. Dali ko mo sagot ng ay. Ito na. Ubon ako. Musa ka pa tagjutay. Dali. Pero Dong, kiki nako. Ha? Sa kiki. Kapoy kayo ko. Arang dito bay. Unsa man ni oy? Unsa naman ni Dong? Kuyaw kayo gamaganta diri daghang kanang dagko kayong bitin ba? Unsa may daganan na to ni Dong? Tanan, Kuya. Daganan. Tana. Ay, pasireklamo diya. Nako ni mo, eh. Ha? Sundan na ko, ha? Gikulbaan mo ko yung ikaw, oy. Bala na. Bala kotas. Sundon ko na lang yun siya. Ay,
Wa gyud gihapon Kuya Tribs da. Kining. Siya ko no. Una, ang imong pakit wifi dong. Kay tingaliw ka. Nadia ang difference. Ang diferensya ba? Pero okay naman Kuya. Giduwaan na kita sa mga nagpalibot ng mga tanghaga sa katingalahang dapit ha. Unya, unsa ba tayo ni? Di pa ginay tama mauli nga sa karang bahay. Kuya Tribs, Ah, dili ka ha? unsa man? Nga kining gitumba na to karon. Ah, Mauna kini ang sikretong lutsanan paingon sa Tierra del Sol. unsa? Hala. Mapangahason ka gyud Marie. Agresibo ra kay ka ngawa sa insaktong lugar. Ngan ni kog bisag unsa nang sila. Basta kay mo padayon gid ko. Kainog ni agi mo kinabuhi oy. Wa nay makapugong pa nako. Bisan pa og ang akong kamatayon. Ano gahi ka magyud kay gnaong? Mahimong di ko nimo masabtan tungod kay di ka man namo kaliwat nang sila. Gisakitan kong naminaw siyang gipanulti. Nga naman. Matod pa niya nga mahimo ko nung dili na ko siya masabtan tungod kay dili magkuno ko nila kaliwat. Nga nung gisakitan ka man, nga mauman ka na'y tinuod, dili ba nga dili ka manila kaliwat? Tungod kay wa ko hatagi higayon Maynard aron mahimong tapik sa ilang banay. Tarsila. Hangtod pa di ay karon. Gihandom paghihapon nimo kanang mauni mong mga ilusyon alang sa tong agahon. Huway kamatayon ang akong mga pangindahay samtang buhi pa ko punyong. Nabisa mga idara nami. Pero higugmao nagihapon ko sa lalaking mo'y bugtong na kong gimahit. Tarsila. Andam na kong bawnon sa akong lubnganan ang paghigugma ko ni Sir Maynard. Waman gani siya mitubay kanimo kani adto sa batan noon pa ka. Karon na hinoon nga idaran ka na og kiang pagyod. Hilom! Digkara na kabuktutak ha! Grabe sad. Wag din siya magkontak mo siya. Wag yun bisag kausa na lang, Darwin. Nya, sabay ko ikatabang na nga kikita mo ka ron. Tinuod pa nga wag yun mo magkontakay sa imong amigo? Wa lagi. Sugad siyang paglarga pingon sa Latira. Nya, di siya magkontak. Nagdudakit ko. Nga tingalig na siya gikabuangan nga laing babae dito sa Latia, Darwin. Oy, marag di makahimo ang akong amigo sa imong kipasangil da. Pisya, pasig nag-overthink lang ka. Imposible mo kat kaayo. Hapit na siya mag-usa ka simana dito. Unya, ihira kong kalimtan. Nya, sige plano nimo. Kuyog ko. Apaso na to siya dito sa Latiera. So, Unsa man? Kuyogan ko ni mo dili. Tubag dayon, Darwin. So finally, nakontak na kita ko ang phone ni Chow Marie. Hello, Grisha? Hey! May bakasyon lang kag Latiera? Nakalimot na dayon ka na ako? Nako importanteng ibuhat din ni Grisha. Mas importante pa kay nako. Mao ba? Stop it. Moapas mini mo diha. Ha? Kinsa ka ba nimo? Ang imong amigo, si Darwin. Hay. Maghatag ng sa doon niya siya laban na ko din kung muanhi siya, Kuya Tribs. Kining. Naon siya siya ka manguyab, mangkaw sobra ka malita. Kuya Tribs. Di ko uyab sa unang, kanlag Jen. Oh. Itang mga di ka malita, butan. Ayan, sabtang nang ilabot ko, ha? Pero nakasaway gyud ko sa malita at ang uyab ni mo. Kistingan? Krisya. Malita. Nangahas ko nos pagtaak sa tilan sa Mount Olympus. Oh. Tungod kay nisaad ko sa akong mga katiguangan nga pangitaong gid nako ang nawang dapit nga mao ang Tierra del Sol. No? Pues,
prangkahan ta ka. Tablara mo nangita sa sayo ninyo kamatayon, Jumari. Unsay inyo kasinatian sa dang dito na mustiilan sa nakong bukid sa Mount Olympus? Lahi ang iyang ambience. Dili normal nga bation sa panit ang matag hurusangin. Ug hangtod nga midahunog ang yuta. Naglinog. Unsa? Naglinog? Unang. Kay gano. Wa ba gid ninyo masinati dinhi sa karambay sa latyera ang pagtayo sa yuta? Way pagtayog sa yuta nga nahitabo dinhi. Wa, uy. Mao ba de? Ganong karon ka na malang musulti ni Jumari. O Um, ganong mo ka man mananghid nga mo adto kas maong dapit kauban ang imong driver, ha? Tay baragod ng kuan. Wa may gitugon si Papa Maynard nga sa akong mataglakaw dinhi ubisan unsay akong buhaton. Kinahanglan pa kong mananghid ni bisang kinsang katabang dinhi sa karambay. Unsa bagay papil nimo sa akong kinabuhi? Katabang o inahan? Jumari. Abi nimo nang wa na gid ka mamauda. Di ka na mo akong gi-expect gikan nimo isip usa sa mga pinayalan ni Papa Maynard ani karaang bahay dinhi sa Latyera. Pasensya ka na gyud. Diyan nang manang ni mo Tarsila. Usahay makapungot magod no eh. Di ko ganahan na ng pirmi na lang kung taas-taas sa stingog. Aw, nakaila magid mo kang Papa Maynard. Gaan kay siyang ikasulti. O nagdako kong wa makatilaw o singkagi kaniya. Nakasabot jud kaayo ko. Unsaon nga ingon naman ni Ana ang sinultihan niya ng Tarsila sukad pagayod kaniadto. Ay, medyo nakonsensya ba ko, nay? Pero tao sa ko nga napuno sa iyang ipakitang kinaiyan ako. Wabgud ko maana danagod. Mao. Ikaw lagi. Usa man kas pinigilan dinis karaang bahay sa Latyera. Pero cool naman kay ka, noy punyong. Oh. Wa tinuod ko'y labot sa ilang mga kaliwatan. Pero milaong ko. Nga dunag gyud kihapon ko'y mahinungdanong papel alang sa umaabot. Dili mayong mulaom ka Tarsila. Kay tingali og mapakyas ka na sa niya. Igo na niya ng imong mga ilusyon. Kapalara na mo'y naghatag na ko ini mapaglaom punyong. Ug ikaw? Magpabilin ka ng ingon anak hangtod nga mabuksan pagbalik ang Tierra del Sol nga mo'y maghari sa mga pinili. Tarsila. Usaon niya ako sa mga pinili nga inyong pagayukbuan. Timan ina. Sana o. Hilong buktot! Di ko muyukbo og kiang. Oh, unsa to? Masuko ang iyan mong si nang Tarsila kung makigsuod ko nimo. Bena? O, lagi, sir. Aw, Jumari. Kana. Mo nay gusto na kong mabati nga isang pit mo nako. Sige, ato na ko ha. Nahuman naman kong panglimpyo din sa sala sa karaang bahay. Ayaw na. Jumari? Ayaw naglakaw. Inahalan mag yung gunita ni mo bukto na anak ko pag umangkon, Jumari? Si Tita Tarsila. Ang imong amahan ka niya to? Wa ginibisa mga kausan ng hikap-hikap namong iya mga olipon dinhing mga babae. Tay baragod. Kahugaw ko nimo guna-una nang. Kay unsa nito nakita na kung gigunita ni mo bukton sa kung pag-umangkon? Tiya, nasayop ka. Uwa man ko binasto si... Hilom! Nang, kung nakita man nimo si Bray nga gigunitan ako iyang bukton. Kana tungod kay gipugan ako siya nga mulakaw. Kay na ko'y gustong ipangutana kung nganong naay katingad-an nga mga misteryo dinhi sa sudi ni karaang bahay. Unsa? Kung unsa ka respetado si Papa Maynard dinyo dinhi, ilabi na gyud sa mga babae. Mausab ko kay iya kong gitudluan ni ana. Jumari. Ibutang sa lugar ang dili mayo nimong pamatasan ng Tarsila.
Kay di ko nimo ulipon. Nakasabot ka, ha? Di ko nimo ulipon. Lo, nasugo na hinuon siya, tiya. Ikaw, manggod. Nainsulto ko siyang ipanulti na ko. Nainsulto ko. Agawon man nato siya, tiya. O kita, mga ulipon lang. Maong kita unta mo'y angay nga magpaubos. Gining. Ay. Mas mayong biktan po ni mo dong. Panagsaba. Pak! Piti ng tarsila dong. Hilasan kayo nga na dong. Hilasan ko na yan manulti. Kuya, ato lang yapon siyang sabton. Oo. Tiguang na ba na? Kasi kayo gisaligan na niya. Aw murag batasan na gitingali na niya. Kuya Trips. Kining. Kanang batasan na gina niya dong mo. Kaya bitaw. Kabantay ko na. Lisod na kayo ng usbondong. Kaya ingon pabitaw nila. Nga mas mausap pa kunong hitsura. Kaysa batasan sa tao. Wa pa ko malimot sa gisulti ni Anhing Senior Benedicto sa buhi pa kon siya. Diin suma pa ini. Nga umaabot ang bagong kalibutan ug ang mga pinili niini. Dili tanan magikan sa linya sa kaliwat ni mga Benavides. Tarsila. Mahimong napakyas ko sa gugma ni Sir Maynard, pero milaom ko. Dako kay akong paglaom sa gisaan nga rin ako ni Senior Benedicto. Nga mamahimo niya akong usas sa mga pinili sa umaabot nga bagong kalibutan. Nadagutan na ako ang dagkong kandila din hisod sa underground. Ang mga kandila na lang nga nagalirong sa dakong rebulto sa Kalabira nga sungayan. Huwag akong sunod kadagutan. Niyan ako sa tubangan sa dakong altara. Akong pagyukbo kanimo, akong agaw. Kalit lang siyang nawa sa dinhi sa luyo nga bayan sa karaang bay. Gisundan mo to na ako siya. Hain mo ka to siya. Hala. Bay. Kalit na sab siyang mikilap sa kapananaw. Nara siya eh. Nagpakita na sab siya na ako. Kinsa ka magyad? Nganong may mga higayon man na magpakita ka na ako? Sama ni ini karon. Kinsa ka? Kaliksan siya ni Uban sa paghuro sa bugnaw kay hangin. Kinsa magid ka to siya? Nganong magpakita man siya nako? Unsa man kay mensahe nga gusto niyang ipaabot? Unsa magha? Jomari! Ayaw diha kay nga kung bitin niya ng labong kayo kasagutan sa unahan! Si Brina? Mao gana, Brina. Gisundan na bugna ko si nang Tarsila, pero kalit kay siyang nawa. Uwa man ko makakita ni Tiyatar sila nga ni gawa sa iyang kwarto. Manarang ka manggod na siya sa putahan. Matag alas 3 sa hapon. Kay mag-ampo. Ha? Sigurado ka nga wa mo gawa sa tiya ni mo Tarsila? Sa iyang kwarto, Brina? O lagi. O kabisado na kayo na ako ng akong iyaan. Kung mao ka na, dili sinang Tarsila ang gisundan ako nga mabinantayon kayang nipaingon sa luyong bahin ni karaang bay. Kining. Kutsa! Kalitay. Binuwang ka gani ha? Dong Jomari? O lagi, Kuya Toribs. Di ko mahimong masayop. Sinang Tarsila yun ang nakita na kung nilipot sa luyong bahin ni karaang bay niya, mabinantayon kayo ang mga lihok. Ako baya dong? Taghan na dyan kay kong namatikdan, natingad ang sukad lang na niabot na din sa lungsod sa Latira. Kabantay ka? Ilabi din sa karaang bahay ninyong mga Benavides. Kuya Toribs. Kining. Kano sa pa man taon ta mamauli sa siyudad taon dong oy, Jomari dong oy? Ay,
May lain pagid kong matiktan ganiha dito sa luyo, kuya. Ha? Unsa naman pod? Alas 3 pag nisapon, apan nagpakita na sad nako tong kag sa usa ka babae nga una na akong nakita sa sala nga nigawas gikan sa karaang samin. Ginoko taon dong jo Mario, oy. Ani naman tingali ko din mamatay sa tumang kahadlok dong, oy. Ay kahadlok kuya Ribs. Di ta padaog sa kahadlok. Kining dong jo Mario. Nakalakyod. Nga sa ato pa, naasi teater sila diya sa suod o nagampo. Ay, mainampuon man unta ni nga kung iyaan. Pero nga nung ingon man ka ni ana ang iyang batasan. Dili tanang multo mo pakita lamang panahon sa kagabion. Noy punyo. Kining. Wa ko magkakita kay tingali. Pinaras dong jo Mario mo'y nagustuhan nga pakitoon sa gingong multo noy punyong, oy. Oh, tingali. Kining. Tinuod ba gyud nga nay babaeng multo? Aning karang bay sa Buenavides. Ambot. Wa pud ko makakita sukad masukad. Si Tarsila maora ang nagsulti nako nga nagmulto dinhi ang babae nga si Digna. Dakar, pinangga kong iring nga ito. Ikaw rin nagpangga na ako. Ikaw rin mo paray na. Uy. Kagilok pa niya ako liyo ngayon mong itinapan ang Dakar, hoy. Dakar. Wag to akong problema o makalay samtang gakson ko ikaw. Pinangga ka Dakar. Mong anhi ka na lang din sa sikretong ampuanan, ha? Aron dili ka pasipadaan sa bangis ng mga tao sa gawas. Kapuutan sa akong iring ito. Sumpay ka sa akong kinabuhi, Dakar. Hapit ang alas 6, Dakar. Mangandam na ko alang sa hugot nga dipusyon at tabangan sa dakong altara. Wa di ay mukaon sa panihapon ang iyaan mo, Inday Brina. Gisigahan ako og tuktok ang pultahan. Pero, wa man lang ko niya panumpalingan, oy panyo. Mao ba di ay? Alas 3 pa man na siya nga ni Sudiha og nanarangkan, oy. Ang pangutana, ug naabagyo diha sa sod ang iyaan mo. Unsa? Sige na, panihapon na. Ayaw na to og paabuta ang iyaan mo. Ni Panyong, may ideya ka og hain karon si Tia sila? Nakaila na kayo ko ni anang iyaan mo, Inday. Mga batan noon pa kami, sa dihang nagsugod og panarbaho sa mga Buenavides. Nay Panyong. Alas 11 na pasado, Kuya Trips. Kining. Naba kayo gikatingadaan yan ang karang sa amin nga niya aning dakong hawanan sa sala dong. Tang ba? Wa man. Wade. Lahi atong mayaging higayon nga naagid. Nalagi, pero ako. Huwag di ko nakita dong.
Diha pa noon ng limbang at akong balhibo sa diyang gisultihan ako nimo. Mas labing maayo nga waki nakita kay adlukan magay ka. Kining. Tanadong! Madura ta, aron mga tog, kay hapit na, magtungang gabi eh. Si Tita Rolaida. Siya kining nanawag. Unsa kay ang tuyo? Hello, Tita. Hello, Joe Marie. Yes, Tita. Good morning. Unsay akong ikaalagad? Pastilan si Krisha. Gusto cute ka po apas ti mo diya sa lungsod sa Latira. Pero, Tita. Please, Joe Marie. Pulang akong anak. Oh, kay angay nga kapalakan kay may pagtugot na kini sa imong amahan. Oh, ha? Nanawag na ko ni Papa ni mo, Menard. O gipananghid ko niya nga muapas diha sa Latira si Krisha, kauban si Darwin nga usa sa inyong circle of friends. Sige, Tita Rolaida. Ay, salamat. Isalig ko ni mo ang akong anak, ha, Joe Marie. Okay, Tita. Kining. What's daw? Muapas din sa Latira si Miss Krisya. Dong, Jumari. Oh, Kuya Torips. Hala, oy. Wasap day ka mo balibad sa iyang inahan? Dong, Saan ako pagbalibad nga? May pagtugot na maguno sa akong amahan. pastilan. Dili ka niya tugkan-tug hubag-hubag. Hubag-butoy sa kadlok din eh, Dong. Oh, Hubag-butoy. problema na niya, Kuya. Pahala siya. Aw. Ana niya masukod ang iyang kabaldita. Og magsilbi bakaon niya sa mga katingalahang mga paghitabo din sa karaang bahay. Buisit. Nanawag na si Sir Maynard na nagpahibaw kung may umaabot ko ng laing taga-syudad, punyong. Problema ba di ay ka na? Hater sila. Laing labad sa punyong. Buisit. Makalagot. Why makabuot sa tag-iya kung si Kinsa ang gusto niyang pasakon dinhi sa karaang bahay sa mga Buenavides? Wa gyud ko mahimuot. Naanad na ko nga kanunay ka lang di mahimuot. Kaniadto kapag yun nga ingon ni Ana. Ay, laboy baktot. Uy, bayan, nanaway na po ang kiang. Sama niya. Ay, sige naman lang ni siya kasuko. Pagkaway kalipay. Oo, niya, reklamo ka. Teater sila? Naipanyong? Namalihog si Jumari nga palimpyuhan ang tikas lawak alang sa mga bisita. Limpyuhin ninyo! Limpyuhin! Buisit ng mga tawhana. Matrabaho lang ko tiya. Ulipon lang baya ta din niya. Hilom! Utrusod ka. Gano ko nung wa naman ka mag-share ni Jumari, ha, Brina? Ay, iya man ang kapabuton ko tiya. Dili ko na siya gusto nga magpatahod og sir. Kinsa man di ay kuno nang umaabot yung mga bisita, Inday Brina. Ambot, wapod ko kahibaho na iponyong. Hinigugma ni Jumari ang moabot kuyog ang ilang mga higala. Ha? Hinganghamon ka. Huwag ka magdahom nga may hinigugma na si Jumari dito sa syudad. Lo, di man ko tiya. Unsa man? Nakagusto ka ng Jumari, ha, Brina? Lo, wa man good tiya sila. Kalain gud nimo tiya. Hoy, paminaw ha. Dili ta nila ka-level day. Busa karon parang gani patya na nagpagbatia kay usa ka lang kaulipon, nag-ilusyon ka lang. Tarsila, ang importante nga wa ipamugos ni Inday Brina ang iyang kaugalingon. Time para good. Kinsa imo giiguan ang mga sultihan ha? Bukto ta ka? Wa tarsila kiang. Gisulti lang nako ang tinuod kay lahi kini si Inday Brina. Ikumparar kanimo. Og lahi sab si Dong Jumari
kung ikumparar kang Sir Minard. Unsa? Kay, ngano di ay, unsay wala ko masayri bahin sa kagahapon. Ay, napasusi. Lakaw na ko na mo. Buhata na ninyo ang gisugo ni Jumari. Tana inday. Kay gisapot na og maayong iyaan nimo. Sa puton gyud ko makikatubang nimo punyong. Mabukay gyud akong dugo magtan-aw nimo. Piskot kay kang buktot ta ka. Ang akong pagkabuktot na lang gyud mao'y permi nimong nakita tar sila. Ang imo pagkakiang wa na lang. Palihog ko no be, hunong na mo ana. Og ikaw sa theater sila ba? Sige na lang kagkasuko. Hilom! Brina! Kining. Ay, magadali na yun. Nga nahumana to ang pagpanglimpyo din eh. Ay. Salamat gid kay sa imong pagtabang namo ni Noy Punyong, Kuya Toribio. Bitaw do to review. Salamat yun kaayo kay dalirang nahuman. S-U-S-S-S. Ay, away mo tibay. At sos, ay. Gamay rin ang trabaho Di man sa kubisi. Noy Punyong, kay Brina. Oy, Dong Jumari. Ana, limpyo na. Ay, mayoy noon. Salamat kaninyo, ha? Muna ko sa gawas kay wa ko makadaog labakara. Sinot kaayo ko. May face towel, nga kunda. Bago gid eh. Wani magamit. Kinamay gamita sa pagtrapo si mga singot, Brena. Ay, ayaw lang, oy. Jumari, salamat na lang kaayo. Sige na, good. Ayaw lang lagi. Salamat na lang gid kaayo. Ayaw ko balibari, good. Gitagsaan, gibayan mo na ko og labakara, tulo ka buok. Naay para kang Noy Punyong, ni asad kang Kuya Toribio, og imuha. Aw. Salamat, Jumari. Di madjaaw. Salamat, Dong Jumari. Napilde mi ana. Salamat, Dong Jumari. Wa inoon ka matagaig apil og bag-ong labakara ni Dong Jumari kay wa man ka mo apil sa pagpanglimpyo. Wa ko mahangulan na, oy! Paibog ka man. Maay kayon tao si Dong Jumari. Way kalainan sa iyang amahan nga si Sir Minard. Oy, paminaw ha. Naghisgot ka ba gyud sa pangalan ni Sir Minard? Uy, sultihan ta kapunyong. Nga inigabot unya sa gikatakdang panahon alang sa bagong kalibutan. Ako unya ang magmadaugon sa kasing-kasing ni Minard. Unsa? Katawa. Sama ka lang gihapon nung nagdamgo tar sila. Ha, naarani mo punyong. Kung ang saon mo pagsabot ang akong gisulti. Basta kay maunay tinuod. Ug hapit ta ka na makabaton o katumanan, punyong. Hapit ta. Kadungog ka? Ayaw og palabi sa imong ilusyon, Tarsila. Paabutan mahitabo ang ipanulti na ko karon punyong. Paabutan. Parihas mi nga gisaaran ni aning Senyor Benedicto. Apan dili sama kanimo kay wa ako mulaom. Alang kanako kun matuman aw maayo. Apan kun dili usab huway mawa kanako. Nag-enjoy ra gyud ko sa akong kinabuhi. Bisan pa man ining apan sa akong pagkatao. Ang driver ni Dong Jumari nisakit sa kalisan. Unsa man kahay nagikahadlukan ni Toribio. Kinay.
Kita yun ako. Nilihok ang karang sa amin. O niya, kalite babaeng ni Gawas. Naglutaw sa hangin. Pastilan. Ay, pastilan. Gimata-mata ka lang tingali, Dr. Review. Basin noog nagkatagpilaw ka din sa sala. Unya gidaman ka lang tingali. Dili po niyo. Wako mata-mata lang na Wapong ko gidaman kay. Wamang ko makatagpilaw. Unsa? Dito ako sa gisulti ni Kuya Toribio. Uy, kay ako sab. Makapila na kahigayon nga gipakita ko sa multong nga babae. Multo sa ginganlan og digna. Mo'y inyong nakita. Kikandihan yan ng karaang samin. Kinsa ka na siya, nay? Kinsa ka ng ginganlan og digna? Og unsay ka lang bigita ni ining karaang bahay sa kamatayon niya ng maong babae, ha? Loy po niyo? Kung naluoy kasi mong driver, nga way tarong togs tibuok gabi itungod sa kadlo. Anong dili na wala mo mamauli nga ito sa siyudad, Jo Marie? Nang Tarsila. Paabuton pa ba nimong mamatay sa kahadlok na si Toribio? Giingnan ako siya nang nga muna na lang pagpauli balik sa syudad. Kaya ako, wa pa ko mahuman sa kong gibuhaton din sa Latiera. Bahala mo. Naarna ninyo. Digna. Mao kanay pangan sa nagmultong babay sud sa karaang bahay sa mga Buenavedes. Kinsa ba kana si Digna? Og unsay hinungdan sa iyang kamatayon? Ambot. Warag unsa ko ay batasan ti gawa nga. Pati agyo kinaiya eh. Jomare. Noy Punyong, mayong buntag nimo diha, noy. Mayong buntag sab kanimo, Dudong. Nakita ko nga gitalikdan kag kalit ni Manang Mutarsila. Bitaw, noy. Pura kaba lang. As kang ilarag batasan anang iya ni Brina. Ingon na gayod siya ni Ana sukat pa kaniadto sa bata-bata pa. Dungan bayami nga nangalagad sa mga Buenavides. Sa panahon pa sa amahan ni Sir Minard nga imong amahan, si Senyor Benedicto Buenavides nga nahimong alkalde kun mayor nining maong lungsod sa Latiera. Wa matubag ni ng Tarsila nga akong pangutana kung kinsang ginganlan og Digna. Ug kung nganong namatay man siya? Kuan. Base sa migawas nga investigasyon sa mga otoridad ni atong higayona, namatay man kuno sa natural ni ining kamatayon. Unsa? Natumba og nabunal ang sa saog, diha gyud tungod niya ng karaan na kaayong samin. Mao ba, noy? Unsa dito siya din, Kuan. Usa siya abot ako ipasabot nga si Digna usa siya sa mga babaeng katabang sa mga Buenavides. Wa kay foul play ang mauni ang kamatayon, noy Punyo? Dong Jomare. Kalimti nga akong gisulti, noy Punyo. Salamat ka sa kasayuran nga imong gitug-an ako ron. Hoy, kuidaw ha. Tinggalin mo pa kang ukab na imong bakba nga itong Jumari. Ngano bang mahadlo ka man, nga isog ka man kaayo? Ayaw, biyag yung upsa akong pailob ni mong buktuta ka. Ikaw lang. Kalma lang, Tarsila. Relax lang. Kay mo samot og kabati ng imong naong. Pagtarong na imong hapon yung? Maayo naman lang kong buktot kay mistisohon man ko. Ikaw kiang nabati pagyog naong. Maghikog pakamay pa. Mapatay tagyog ka po yung. Mapatay tagyog ka. Abi na kong igurot ng mga oning restaurant.
Naptay gihuwat nga mabuti ay kusya. Ay, yes, Darwin. Kaming na ko na siya. Sam na ba? Sa kila ko? Nakailagit kay kaniya, Darwin. Sam lagi. Ang akong BFF, si Ashing. Ug sunda ang lain pang anig ning sugilanon na sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Tira del Sol. Palihog kayo no, subscribe sa kanyang YouTube channel. Daghang kayong salamat inyong pagkananayong pagpaminaw.